Hugot nga seguridad sa syudad karong Semana Santa ang ipatuman sa TF Davao. Sumala ni Colonel Darin Cumia, Task Force Davao Commander, na may mga sundalo nga naka-assign sa mga simbahan uban ang mga pulis sa DCPO. We are continuously enhancing our efforts, security postures, especially in the different churches in Davao City. In fact, we doubled our security forces in at least 29 churches in Davao City. Notwithstanding, of course, our efforts in our border control points in land and in sea, wherein dire-diretso po tayo sa pagpahugot, sa paghigpit ng ating seguridad sa ating mga border control points. Gawas sa mga border control points, nanay mga sundalo nga magpatrolya sa sentrong bahin sa Davao. Sa mga border control points, meron tayong mga enhancement na ginagawa dyan. Patuloy nating pinapaigting. Dito naman sa ating syudad, dito sa sentro, nagdoble tayo ng seguridad. In fact, nagpa-augment tayo sa 10th Infantry Division ng additional forces nang sa ganon na madagdagan ang ating mga puwersa dito sa sentro sa Davao City. Busa hugot nga gipahinumduman sa Task Force Commander ang publiko nga likayan una ang pagdala og backpack, ingon man ang pagsulub og jacket ug pagdala og non-transparent container. Sanglit ginadili kini nila isip kabahin sa ilang gipatumang security measures dinhi sa syudad. Tumong niini nga malikayan ang kagubot ug kadaot hilabi na sa paghinumdum sa Semana Santa. Nanawagan usab si Colonel Cumia og kooperasyon sa ipatumang mandatory inspection. Of course, para naman po doon sa mga pupunta rito sa Davao City, dahil nga patuloy ang ating paghihigpit, hinihiling po namin ang inyong kooperasyon. I-volunteer po natin ang inyong mga sarili nang sa ganon ay maging mabilis ang ating pagdaan sa mga border control points. Padayong giauhag sa TF Davao ang publiko nga i-report dayon kung ugaling adunay kadudahang tawo, butang nga ilang mamatikdan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.